Mga kabumbon, nadakpan na ang usa sa mga suspitsado nga gingon nga may banhig sa usa ka lalaki dito sa sitio Lower Manol, Barangay Pisa, nga dakbayan sa Subo kagahapon pasado na 5:42 sa hapon. Kudiin nga usas mga suspitsado nga nadakpan sa Labangon Police Station mao kaning si alias Kirby, taga Barangay Pisa, hamtong ang panuigon o ikataho mo usa sa mga duha ka mga suspitsado magidoo nga gingon nga may banhig o may pusil patay sa biktima nga si Jason Garcia, 39 anyos o residente or nag-abang sa sitio Lower Manol, Barangay Pisa ning dakbayan sa Subo. Base sa inisyal nga investigasyon sa Labangon Police Station, gikataho nga nag-standby ra kini nga biktima nga si Jason Garcia gawa sa iyahang paabangan sa diha nga giduol ini nga duha ka mga suspitsado o sa diha nga nakamatikod nga adunay dili maayo nga intensyon kini nga duha ka mga mamumuno kaya mid karatil o dagan si Jason palayo mga pipila ka mga metros gikan sa iyahang paabangan o sa diha nga naapsan kini sa mga suspitsado isumbag pa ni ang biktima sa wa pa kini gipusil sa makaduha nga mahigayon o niigo sa ulo o sa likod nga bahin sa iyahang lawas. Matod pa ni Police Captain Charisma Gonzalez ang tigpamapa sa CCPO posible nga biktima sa mistaken identity si Jason sanglit nga aduna kini kaluha nga napriso karon sa Cebu City Jail nga aduna nalalambigit sa illegal nga panigayon sa illegal nga drogas. Matod pa ni Gonzalez nga kaning biktima nga si Jason Garcia bag-o ra ning abot gikan sa Leyte o sa diha nga pag-abot niya niini posible nga naaani sa duha ka suspect nga bag-ong laya niya nga kaluha nga nalambigit o aduna posible nga adunay atraso sa illegal nga drogas. Nining mga tungura kapadayon gihapon ang investigasyon sa Labangon Police Station sa maong panghitabo o ilaha pa nga gisusi ang mga posibleng uban pa nga mga motibo sa maong kaso. Kini si Bombo Rexmond Cortez Omega o para sa Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!